inwatigyan kano ang mga salaf. Ay abo maanagar kano na bid'a, bid'a, bid'a. Sa yuti pa kay sa iyan ya Sheikh, falyatafaddal. Pada nang importante pakai paman sumbag tanusan. Pag niro nang takap ke dia kalimat salaf. Madaklah paman nang tasok kurang isabut. Na dinyan di pamaninta na giyang na salaf. Isaw na pagatakin yan. Isaw na ikakagudian. Paman na ayak katawin yan sa giyang na salaf na bagrupo. Nadik na banan grupo. Ang na nakalima salaf. Na paman na ema na nang tamyang unan na ema pipikirsan na sa mga sahaba apadiran sa Rasulullah sallam. Ako sa mga tabi'in o atba tabi'in. Lagi na ni punto sa salaf. Ema na niyan. Now di nga di pamanita iso salaf na ay nga di kasinta ng tamya aluitan. Miya kalalo to sa Islam. Di nga paman na sa mga bangsa miya paman napaka nagsi na ubang nga tago sa ginawang kahit kararangitan ka so salaf ka na kararangitan ka na so Islam. Kakna ba grupo aging ka salaf. Giti paman sa ka Muslim na puron ka alimang ka kabuti nga sa ginawang nga paman ana salaf. Ay manong ta ana salaf na lagi do pa man na sir katuto asak na Muslim ako ayat titindig mo na sutin ko Rasulullah na gusutin ko mga sahaba mga tabi'in dito ano to ako na kupon sa pa man na mamano siya kurang isabot na di nga di pa maninta na salaf ano ba na miya rata-rata kapal seran ka salaf peki atiran Subhanallah. na kile nga pa man na ngaya kadaklan tabita sa gingay pa man na di mamagata kaya sa nga Facebook pa man na susabag yun na dead na pa man na may takabuo kaya pa man nakatawin niya ko pa man na mga peligro ko agamatan o Islam na pa man na pagkatakin nila na di nga nakalima salaf na miya kalalo tadusa ka na pagkatangi nga na sa Rasulullah na sa mga sahaba na sa mga tabi na ginan sa ubiyan tugo Rasulullah sallam ang mga tao kaya na siya karni tumaladin na yalunahum ay man na biyan tugo siya ng Rasulullah na saka na si orang kau salam kapiyaman intaan kasiran inataking kasiran tapi redusa na si Allah sekarang berat mga tao apa man nadir kami masuswat ko kami apa man na maawid sa paman na akido mga salaf nas kami atakyan niyo betul ni sungaran nami kapara paman apian na kapkeribat yun naman ito digi yung paman na niyo di paman intaan naging akadim salaf gina ni pagani apa man na sebut na do ikado sumag na naging nung tapakaysa tingnan sa kanong mga salaf na edna mabubalsin na bida. Pamana so agamatan na agama Islam na piyakatan na tanaw Allah kompleto so agamatan na agama Islam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam madina. Iman to ti wallah sang to kya hajatul wada na miya kompleto kanwa tarutup so agama ni. Man nento na iman na miya kompleto miya tarutup. Mana na din kailangan sa bupuguman eh. Nagiti paman na tigi kina paman na Abdullah ibn Mas'ud at tigian, ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Paman na pangunutan ka no si kusunna sa uba ka no bida uba ka no babago. Kamata na kaya dia nga ngano ko kapagagama. Nagiti paman na sumanga kuan salaf na lagi diran na ikakagudiran ng ahlul bid'ah. Mas tumu nira na suwata era na aya pa man na may pagpadian na di maginom sa pakabarga di gyung ta aya may pagpadian na unta pa man na pabibida. Ino to nakagyan na napabibida na aya katero no pa man na isa ko mga salaf na utatigen aman akrama sahiba bid'ah faqad aanahu ala hadmil Islam. Manaw to unta katero mga salaf na sa tao, salaan yan. Kanaba ka bibida, kagibo kaya sala nga sa unta pabibida. Na sab na rating na kaya upan ka siya kito ko kapangba siya ko Islam. Manan yan, nagito sa mga naulamatan, na tignan nagyan nga agamatan o agama Islam na dua niyan. Redu ay mapayag, naguridu ay sekreto. Ato na redu ay mapayag na sa mga kafir, nato na redu ay sekreto naging mga pabibida. Sira ni pangba siya ko agamatan o agama Islam. Na ino sira ni pangba, kung tatindugo ng mga salaf. Nabasak ni kikatero siya, kagi yung tapiman ang tanwa katero mga salaf. Ino rin pangba sa Islam. Na kagi ino siran kaya betul sa pangba siya ko agama, redu ay agama. Kapaman na ini masa dua Allah so Islam
na miya kataling maka pabibidan tika ya Allah na di ka kurang una na lebatan tanu su agama ini turun ka sagi ipaguman tanuro. Mana nang pengeba ka? Kenapa ka di ko? Kenapa nga pagui di su agama ka pengeba ka? Pamako na wala mapapasad na miya kataling maka na pingeba ka. Na ini panibi ko nga mga bida. Nagiti pa man atigo mga mga salaf asata wagibo kaslang ako pabibida na miya padeka ko pengebasik Islam na iman tu na miya kadak-dak lima tu nga pengebasik Islam alun ka so sunnah na paman na piya maninta angeram pindadura angeram piya magita angeram paman na tigran na apiap na kisaya ko miya tay sagi nga kipun na paman na kipitin gendak sa nga bida na sangat na kimamumatay o di ka di mo Allah na paman na ko pakai sangat bantay maka makasalungan na mo rin na kanaba kapad ko paman na pedi imbalay ko agama pendipin kapad ka ko pengeba. Adna mi alu ya paman na si kiyakin na paman na al-Auza'i mi alu ya sa sagyong ta paman na Sunan ad-Darimi paman na pedi sa mga athar su iblis alaihi la'natullah na qala li awliyaihi min ay shay'in ta'tuna bani Adam. Paman na kaya paman na isa mi alu sa hadith na paman na kuan iblis na paman na makamasang tadarpa na paman na pakalalakaw niya sa mga pagtaw niya na paman na pumudi ko sumadaklataw. Binasa niya sumadaklataw. Na ito, may kasi na inisan niya siya na tiga kini Auza'i. Anda paman na anto na okay ta kapumudi ko niya sa mga tao. Kapindadagan niya kira. Na ay sumbagiran sa mga mapuruiran na iblis na tigiran na mingkul libab langu-languan no pintuan na marata na suda na miserano ay man na penggawi na miserang languan no marata na tigiran ng iblis hal ta'tuna min babil istighfar inuatigin paman na dinusirang kebinasa siko kapag istighfar na tunay tigo mga tantara yan na tingin na hayhat paman na mawatan na kiubagin na ni ubayami at tingin na hadi kalimatun Qurina bit tauhid fala nastati. Paman naging na istighfar na di kami san pakaukit. Kapaman na makuana na kapaman na may pagpudi sa tauhid na di misirang kagaga. Na tigo iblis sa paman na di niyo katon. Paman na saas na Allahum amalan la yatubuna minhu fasana Allahum al-ahwa wa hiya al-bid'ah. Ay man ang takatiro paman na kuan iblis inindu niya sa kong pagtaw niya, nasak na tingin na magambala ko sa amal, apaman na kadustaan, kabinasaan, di sila nun makaptubat. Nanto na ipimbalan niyang kira, naging al-ahwa, ay man aho nung mga al-bid'ah. Nagito mamilay nga paman nga masayman to, kalango na pabibid'ah na di makaptubat, kapaman na makiptidawar kapan. Paman na susak nun, na paman na alhamdulillah kapaman naging nga direk tadi kan dora yung mga sabutian napadanan sa panguman sa balas wallah paman adna pengiro ko sa bagi ko paman na mga tawa Sheikh inuar kami di pagi dinas kami sumbag sa giyang mga sasakit ka to ruti na di gago pun na kanu sumbag na mi ada subadas kuan san sa pitiro ira nagiti paman na kailangan na paman nakatanong don tanunan ino paman sa kami ang mga paman na salaf na napapayag na may subid akan limo Amerikano madak lataw. Kaudi Amerikano paman na payag subida nanto ni tigo Allah qul hal nunabbiukum bil akhsarin a'mala alladhina dhalla sa'ihum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Bakor kano tigo Allah Amerikano tigo la paman na pamagistura sa mga tao may ngalulugi may lang so amalira na serano to tigo la so may magamal sa ayak kata iron na mapi amal o giid na miya kakuri so amaliran sa ayak kata iron na mapi amal na sira ni miya nga lalapis. Ay man niya naudi nga pamana le pamana panalamat kanu ko Allah kaad na mga tao apamana pagaloy ni rarang subid. Ani mato na maduduy man to sa ulama sa nga Facebook. Ulama apaman na ipamim iti nga bida di nga kisa par ka apa. Di sira ni dadalin. Mga ulama absa par sa bida na sira sa mga salaf. Nakagi pa man nasus kami paman na mga ulama yun. Naknabam yan ang pimabago ka. Pakapunangan ko mga sahaba, pakapunangan si Rasulullah na igira ayak yang babago na so agama na isa amya alu sifat Rasulullah na di imririga. Kaannahu mundiru jais. Yahmar wajhu kaannahu mundiru jais. Paman na igira adna miya sugu ka bid'ah, miya sugu ka marata. Siku agama
nas sallam na paman na lagi dudi mangurdir sa sundur wa tantu ap kerarangita. Yung ta paman na miya kay sa adnes ako mga sahabat tigna ya Rasulullah, masya Allah wasi'ata. Na فغضب الرسول غضبا شديدا فقال اجعلتني لله ندا pamana inira po nga ko nga tigil siya ko Allah kaya man ang takatirong ta sahabi na tigil na ya Rasulullah na siya ko sesara ka kung kabay Allah na gusto kabay ka tiya ka palagi diyan siran na kiyara rangitan sa Rasulullah laman ito na lagi dito mo sa mga sahaba siya kini paman na Abu Musa al-Ash'ari na mili niya sa Baghdad dagi nga mga tao pa na yatahallaquna lidhikr al-jama'i. Na daw sirang karawi sa maparo Abu Musa al-Ash'ari. Kaso Abu Musa na paman na isa paman na kaatayron na kalmak. Na siin yan miya pag-istorya ko Abdullah ibn Mas'ud. Na so Abdullah ibn Mas'ud na anak katagas yan. Anak karangit yan. Na kaya kung maturya ang Abdullah ibn Mas'ud na tigna ilain ta sira. Sumiyong sira no na miyo mayroon nagyang uto paman na kukuliling adi sira ni dhikr. Subhanallah amrangarangan. Apko. Allahu Akbar merengarangan. Natigi kini Abdullah ibn Mas'ud, "Amada taf'alun? Mada tasna'un?" Natigiran na nadhkurullah ya Abu Abdullah. Pamana di kami adin zikr. Natigi na nga dinudikan zikr na pamana isa natigi na magaan ma asra halakukum wa sahabat Rasulullah bayna aidikum. Pamana miya kagenggaan na kabinasan niyo ada pan may puso mga sahaba. Giting nga psuan niyo na udibaskan ni paman na benar na ay ribat sa mga sahabat. So na ay benar sa mga sahabat na sekan ribat. Dan tay ribat sekan. Na udi ni tigi kini geneke tigi Ibn Mas'ud na mata-mataan asakan dun so ti Rasulullah mga khawarij apa kata di makukuma masa. Na so muunot ko paman na Abdullah ibn Mas'ud na wallahi tiga ngangot wa ila yang kiran Ibn Mas'ud nagitud ni metuman. Kaswa tiga so kini tidu anu ali sa ko paman na mga khawarij sa Nahrawan na raay na haula yuta'inuna nabi an-nibal. Pamana miele miagyong ta mga tao di timu-timu na sira ni dir kami di mamana. Ay mana niyan naskano mga bangsa mina ino mi separan so bid'ah kanga na bid'ah na kanaba ng simba ka ipangbak ko agama. Ino mi separan so bid'ah kakanaba ng simba ka apa man na amalanan asosyetan ni min pamana mimba lungon tami alutan makaturu yakin auza'i. Ded na baanan kaded na buong katirima Allah. Na panalamatakan ukad na paman napseparkan ko mga bid'ah. Na paman na kailangan nakasabutan tan. Kaya sa bagib na mga ulama ahlul bid'ah na diran sasabut na bid'ah. Kaso tingin yung mga sahabat na miya kada dalam miyang ulaw leran dengulaw orang sallam. Na kaya paman nang utatigtan wa kakukurang usabot. Diran sasabut na ayat pemutun sa hadith na sadun sa miya tir orang sallam miyang gulawlan yan, miya sifat yan. Nagusa din sa miyang gelab ko mga sahaba miya kaayon ng Rasulullah na yuti pamanaptero na hadith. Ay man na basta ngulo anu sahaba da sapar Rasulullah na ema na ni paduto sa sunnah. Ka inayonan Rasulullah. Na kaya mga ahlul bid'ah at tira na madakla ko mga sahaba dinggulo la sa pamana bid'ah da sapar Rasulullah. Naknabuto bid'ah. Ka uyag-uyag sa Rasulullah na miya yunon. Kenapa lagi di mato? Ang gulo la kan antay pagayon. Baad na nabi kuan pamana khile niya na mapturi anu marata anta kadina surah usallam na basta masupak surah ko Islam na diritud na pamanip sa pare eno pendasapar no usallam ka paduto ko mga sunnah paduto ko mga sugu ano agama paninta ko Allah kaya sabutan tano e pamana nga bid'ah na kanabay ni simba ka ipangbay ni ko agama tanwa agama Islam so maawid sa bid'ah na kanabiran di pamana biran pendipin na biran awi di su agama kaseran ni penggeba si ko agama tanwa agama Islam paninta ko Allah kaya sabutan Barakallahu fika ya Sheikh.